Ang barangay Tagbalili nahimutang sa western part sa Esperanza, nga dunay gilayon nga 40 kilometros gikan sa maong lungsod nga kinahanglan pa motabok og tulo ka suba, ang Agusan River, Hawilian Creek ug Libang River. Ang panginabuhian sa katawhan mao ang pag-ugmad ug pag-uma sa ilang yutang kabilin nga diin ang mga produkto mao ang mais ug upland rice. Apan tungod sa sitwasyon sa kalisod sa dalan sa maong barangay, maabtan og kadaot ang mga produkto ug wala nay maginansya ang mga mag-uuma tungod sa kamahal sa plitihan nga diin nakapadugang sa kapito sa katawhan. Ang mga katawhan nawadan og kadasig sa pag-uma ug nabalhin ang ilang panginabuhian sa pagpangahoy nga ilegal tungod kay masayon kini ipagawa sa tubig ug dugay madaot pero ang halin igo ra pud ibayad sa utang. Ang mga kabataan nawadan og paglaom sa pagpadayon sa ilang pag-eskwela sama sa high school tungod sa kalisod sa pagbiyahe ug kamahal sa plitihan. Sila malingan na lamang sa pagpangahoy ug pagpamalagon. Sa pag-abot sa proyekto sa Department of Social Welfare and Development o DSWD nga mao ang Kalahi Seeds Makamasang Tugon Paglaom Project nga usa sa pamaagi niini mao ang gitawag nga CDD o Community Driven Development nga diin kinahanglan ang partisipasyon sa mga katawhan aron matagaan og kahibalo bahin sa pag-implementar og teknolohiya nga mga pamaagi. Nauyunan sa katawhan ang pagbuhat sa 1,500 linear concrete pathway gikan sa kilometer 27 ngadto sa kilometer 29 Tagbalili Road. Ang mga katawhan giubanan sa mga barangay opisyalis kinasingkasing nga gidawat ang maong programa tungod sa maong programa natagaan og pagtagad ang nagpunang problema sa komunidad. Sa pag-implementar sa maong proyekto, daghang problema ang niabot ug naagtian. Sama sa dili makaya sa motor ang paghakot sa mga materyales tungod sa kalisod sa dalan. Pero tungod sa inisyatibo ug kadasig sa among punong barangay, Erwin Dumaging, ang mga materyales nahakot ngadto sa project site, pinaagi sa bulldozer nga gitabang sa Shinalin Incorporated. Ang mga volunteer naghatag sa ilang panahon nga diin didto sila sa project site nagpuyo sulod sa 2 ka bulan nga nagantos para sa maong proyekto. Ang katawhan aduna gyud kasibot sa pagapilapil para makabot ang solusyon sa nagunang problema sa komunidad. Sa pagtinabangay ug paghiusa sa maong programa, wala gayud mapakyas ug nahuman ang maong proyekto. Dili man kiniigo nga mahurot ang kalisod sa dalan, pero hinahinay nga natagamtaman sa katawhan ang maayong kausaban. Kaniadto, maabtan pa og 4 ka oras sa motor aron lamang makaabot sa among padulngan nga diin imong suwang og tuhod mag-abot sa pagtinukluray sa motor tungod sa kalisod sa dalan. Karon, isa hangtod sa 2 ka oras na lamang ug wala nay tukluronon kaayo tungod sa maong pathway nga diin nakunhuran ang kalisod sa pagbiyahe. Nakunhuran usab ang plitihan nga diin kaniadto 2,000 pesos ang pakyaw sa habal-habal motor. Karon 900 ngadto sa 1,300 na lamang. Tungod sa maong pathway, ang mga katawhan nagsugod na usab og pag-ugmad sa ilang kayutaan nga gialalayan sa Leonida Program sa buhatan sa Municipal Agriculture Municipality of Esperanza. Nga diin, ang mga mag-uuma wala nay rason para dili mag-ugmad sa mga kayuta. Tungod kay sayo naman ang pagsulod gawas sa mga produkto. Ako ug giubanan sa katawhan sa Barangay Tagbalili, mapasalamaton ngadto sa buhatan sa DSWD nga gipanguluhan sa atong Regional Director Madam Mercedita Habagat, inubanan sa Project Manager sa Kalahi Seeds Madam Nita Gupana Lip, sa atong Halangdong Mayor Leonida P. Manpatilan, sa buhatan sa MSWD nga gipanguluhan sa atong Area Coordinator Team A Madam Minda Binadero, Area Coordinator Team B Sir Edgar Serna, o sa among maaptik ng Community Facilitator Sir Gerald Doloricon.
Usab, daghang salamat kaninyong tanan. Padayon sa pag-uswag tagbalili, Abante Esperanza.